karon ka. Nakitaan na jud ti ka. Naadi ka nagpuyo daring bayhana ka ha. Tama-tama gyud ang akong pag-anha karon. Ikaw na ba akong tripingan? Kani kay bata pa. Mamuls pa kaayo. Hayag pa kayo ang telescopic. Ay, kinsa may sigig panit sitron? Ay, ikaw manday na iya. Nagunsa man ka diri aya? Ay, unsa pa man di ay idi mangisita ko sa imo ha. Ha? Mamisita ka sa kuwaya? Pag sure dira oy, nanabya kay duha ka asawa. Ay, unsa man day na naug na ko'y duha ka asawa. Mas nindot ganin klase-klase ang akong liwat. Naigagbay, naidagko. Ha, pag sure dira aya oy, duha na beto ka buki mga asawa niya. Mga dagko beto sila, badumugan ko ato. Ayaw ka bala ka, ana. Dili lagi ka mandumugan. Ako'y bahala, ana. Pwede man nato tago-tagoon ang atong relasyong duha. Wapagani ka nang uyab sa kuha. Nanatay relasyon? Ay, maunay pinakakulba. Basta si Cardong mutirada, dili na kailangan manguyab. Diretso na kumuhando sa imo, ha? Ha, handos. Pag sure diraya, oy. Kauwagon pagod imong dako. Dili di ka ganahan og uwagon. Mas nindot ganin ang uwagon no kay perminti ka malipay. Ha, di kuha ng uwagon niya, oy. Mahadlok man kuha na iya. Anong di mahadlok man ang taon ka sa uwagon nga mao man ang ginapangita sa usa ka babae? Alangan kay miskang asa makahandos. Ay sus, magdepende ra na og hawd ka mo dala sa kuha. Aw, sa imuha ra jud ko muhandos pero hindi sa imuha dili na ko muhandos sa lain. Ha? Pag sure oy, nya unsa man tayo mong duha ka asawa? Aw, ayan na hunanaan akong duha ka asawa. Ang ato ang kuan karon, ato rang tago-tago, dili ko magsaba-saba sa akong asawa. Ako'y bahala na basta walay makakita sa tuwa. Aw, goods kaayo na. Ay, dili magugo para sa laing babae yan na isitugit kay kini ako ang tinaguan. Ihatag ran ako ni sa lalaki na kaya ko niyang higugmaon. Aw, ugugma lang atong isgutan. Nanana sa ko, abi ni mo Angela, no? Ug makatilaw lang ka sa ko ang gamhanang alho. Magbuka-buka gid na ang imuhang kinason. Ngi, unsay kinason niya? Aw, kanagong imuhang tinakluban? Dili po da ko ipabri na kung kinason niya. Uy, linghod pa baya ni. Ay, kinsa pa man da imuhang pabriho na imuhang kinason. Nga dihaar mangyapon padulong. Mas maayo nga, ako nalay abriana para dili na kumaunan sa laing lalaki. Ay, miskan pa ya, oy. Dili lang ko sa imuha kay gusto na ko kanang lalaki na wala pa nakaabrig laing kinason. Astilan, uy. Kanang lalaki nga wala nakaabri og kinason. Magmahay radyapon ka. Nga kay ngano? Kanang magmahay ka? Wala may experience ng lalaki nga mao na nga wala na siya experience nga bahin sa gugma. Pero merong handos ana. Siyempre mangita man gyud naglaing handusan. Perte ni mong luya, mao nga mas maayo diri na lang ka sa kuha kay na experience. Na duha ka asawa. Plus atong ikatulong buntis nga nilayas. Ikaupat ka sa kuha. O asa ka ana. Naan ko experience di jud ka magmahay malipay jud ka ug maigo jud ka sa ko ang alho nako. Ha, grabe po day mo nga hoy, wala pa biya niningguwang ako Aw mao gani nang nindot no kanang hinog-hinog pa maggamanggaon pa biya kag dating karon no. Ha, hinog jud day mo ang gusto. Ay dili na lang ko sa imo hayaw kay kana imuhang alho guwang na nya kining ako kay gisipon pa. Aw mas nindot gani nang gisipon pa no kay para matraining nato sa ko ang gamhanang alho nga nang lutaw ng ugat. Ha? Mao ba ya? Dili na hapdos ya? Ay dili lagi na hapdos. Ato ra mong hinahinayon og handos. Ay ingon manggod sa akong mga classmate yan na hapdos daw na sa primero murag silupin na nagisi. Ayog tuo ana sa imong classmate. Diri paminaw sa kuha noon sa maning taon ka. Uy, abi nimo. Sultihan ti ka. Basta makatilaw lang jud ka sa kuwang alho na. Di jud ka magmahay sa kuha. Makaingon jud ka nga pwede isa pa. Abi nimo og imuha lang ko pa iskoron-karon. Sigurado ugma ako yung bulagan akong duha ka asawa para sa imuha. Ha? Bulagan jud ay may mong duha ka asawa para sa kuha? Oo, ako jud ang bulagan para sa imuha. Para dili jud ka magduduha nga nahigugma jud ko sa imuha. Ay makulbaan mo kuya oy. Ayaw ka kulba sa primero raman ang kulba ana sa ikaduha ana. Mawala na imuhang kakulba. Asa man imong mamagpapakaron di ay? Ay nanlakaw ba to sila ya? Nanglakaw sila. Oo. Ikaw ra gid isa. Oo ako ra na ako'y pangutan si mo hayaba. Dako ba na imong alho? Aw tama-tama ra man kadaka ning akong alho. Mura ra jud tundan kadaka. Ni kadako na ana. Dili wait tama-tama ra lagi ni. Ay kabala ka kay ako ra manginahinayon. Tara na ato na sugdan kay basig maabtan ta si imong mamagpapa. Dali na. Asa ay kada lang. Asa imong kwarto kay Na didto ya. Aw na di ah. Oo. Aw tara ato anang dasmagan. Ikaw una ka katultul.
Ay, sa iya. Unsa man? Hinay-hinaya lang ya, ha? Aw, ako'y bahala. Dili lagi na ko biglaon. Tara na sulod na kay basig makitaan ta. Kali lang ako sang silipon na. Basig na sundan ko sa akong asawa. Ah, okay. Wala akong asawa. Tara, sulod na. Tama na kayo, mugawas na ko. Isa po ganito, wala po ito'y kaduha. Baka kun kay ka, ingon ka, murag tundan ka dako. Mura man naging tinapakadak, Kastilan, dili pa ka na, naka-experience na ka. Alo. Na, kalas ko. Tawag ko sa asawa. Ito na ko.